makabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang kamatuoran nagaputli. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro 1:22. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag, pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran, alang sa matuod nga paghinigugmaay, nga minagsuon, kinahanglan sa kinasingkasing, maghigugmaay kamo ang usa ug usa, ug mainiton gayon. Ang mga gamot sa liryo sa linaw, nagadulot sa ilalong sa basura ug sa lapod. Ug pinaagi sa busluton nga mga punuan niini, magagikan ang mga sangkap nga maoy motabang sa pagtubo ug mopagawa sa putli nga bulak nga maoy mohatag og kalinaw diha sa kaputli, taliwala sa sabakan sa linaw. Kini nagadumili sa tanan nga makadaot ug makahugaw sa iyang lunsay nga kaanya. Tuguti nga ang mga batan-on makaplagan nga makig-uban ni adtong adunay kahadlok ug gugma sa Dios. Tungod kay kining halangdon, lig-on nga mga kinaiya girepresentahan sa liryo nga nagaabli sa lunsay nga bulak niini taliwala sa linaw. Sila nagadumili nga pagaumulon sa mga impluwensya nga mopaubos ug motapok lamang ni adtong mga butang nga makatabang sa pagpalambok sa usa ka putli ug halangdon nga kinaiya. Sila nagapangita nga mahisama sa langitnon nga modelo diha sa pagbana-bana sa Dios, ang usa ka putli nga kasing-kasing mas labing bililhon kaysa bulawan sa offer. Ang usa ka putli nga kasing-kasing mao ang templo diin ang Dios nagapuyo, ang santuaryo diin si Kristo nagapabilin. Ang usa ka putli nga kasing-kasing labaw sa tanan nga baratuhon o ubos. Usa kini ka nagasiga nga kahayag, usa ka puloy-anan nga puno sa bahandi, diin nagagikan ang makapadasig, gibalaan nga mga pulong. Usa kini kadapit diin ang paghulagway sa Dios na ila, ug diin ang pinakataas nga handom mao ang paglantaw sa iyang imahe. Usa kini kakasing-kasing nga nagakaplag sa iyang tibuok ug walay lain nga kalipayan ug katagbawan diha sa Dios. Ug kinsang mga panghuna-huna ug mga katuyuan buhi uban sa pagka-Dios nun. Kini nga kasing-kasing usa ka balaan nga dapit. Usa kini kabahandi sa tanang hiyas. Ang mga panghuna-huna ni adtong mga tao kinsang mga kasing-kasing putli na bihag diha kang Kristo. Ang atong mga panghuna-huna napuno kung unsaon nila sa paghimaya sa Dios. Mahimo na nga natural alang kanato ang pagpangita sa pagkaputli ug pagkabalaan sa mga kini maoy ginabuhat sa mga manulunda sa himaya sa pagbuhat sa misyon sa gugma nga gituga diha kanila. Magampo kita mga kapaglaom. Salamat Amahan sa mensahe niini nga buntag. Salamat sa imong grasya nga nagapausab sa among mga kasing-kasing aron mahimong manggina huna-hunaon sa uban ug nga aron usab kami makabaton ug malipayon nga kasing-kasing. Amo ikaw nga gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.